Senior boy. How are you? Okay ra sir, ako na palit. Doha ka t-shirt. Kanang white with black o yellow with black. Asa man na mo na palit sir? Asa ni? Kining puti o kaning yellow? Kanang puti. Kining puti. Sa bayan, ipalit na ako. Kanang yellow. Kining yellow. Sa bayan po. Nagpilay-palit mo ng sir. Asa ni? Kining puti o yellow? Kanang puti. Kining puti. Tag-30 ni. Kanang yellow. Kining tag-30 po. Parehas naman di ay. Kinsa tagyan na sir? Tani. Puti o yellow? Kanang puti. Kini? Ako. Kanang yellow? Kini? Ako po. Unsa ka ba?